Hello, papagayam! Naimbag nga orasyo amin. Siyak manan, to'y pagayam yun ni Jenna Almoite. Ang mga kakamakas, manang biyanang. Amang kabkablao kada kayo, itinaragsak ngal daw. Ngayon kay pa nagbuybuya, ita ka nito. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Part 5 compilation. Isagot mi itagundaway. Dito'y drama ama ng biyanang. Ngamsakbay na, kablawan tayo pa da Ma'am Analisa Medina, ni John Carmen, ni Menchig at Dula, ni Kabang Andreas family, wano Kabang Andreas family from Imelda Kabang, kan ni Jennifer Madanga, dita Saudi Riyadh. Intay nga ro dandanggan ti part 5 compilation, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intay basa ita kani drama kat manipod kani pagayam tayo naglingad itinagan apiya. Kastiman ti kunana. Dear manang biyanang, may papaan iti asawak ti kayat ko pa'y drama kan ka. No adda ka barbaro agamit wano kagawaan ti asawak, agmalmalam nga aprusan na, aging nga maumaan na. Banag apangungong takkan kwa na. Tano duma ado dagiti maliwayan na nga aramidan, gapo iti kasta nga aramid na. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, piya ba kahit? Inikanak ti ulit ko iti sapatos kaw. Ay na, naggapoy di Amerika na itaw. Impaw iti kasinsin kaw. Ay, Anya? Inikan na ka, wano dinawat mo manayin? Katintad na ah. Saan ang mga agdadawat? Ay na, ipadas ko manain. Impadas ko di balay da. Ngam saan anak anang ipadas. Iso nga ipadas ko manain. Nay, bagbagay mo ba? Unya raw. Kaslak bang nangay. Nangina na ito ang sapatos ba kahit? Wana, branded na sapatos day ko naman. Imbag man tayo nikan na ka. Unya raw. Imbaga nga mingawan sapatos kaon. Ay na, mayat talaga. Naglamuyawt. Nan, aglisi ka. Tay pagnakman. Ni, Ay na. ingka nga rod parchan tayo manukan at iso ti sidaan tano madamdama. Sige. Partya kaon. Ni kat uksutan pa ita sapatos mo marugitan. Kastoy na pailaing. Tapno ma-feel kumita. Kakaiso na ngay tala makasapatos da tao itinangina. Ay na. Anyat ko maya inero. Bimangon ka manan, imbis sa maturog kan. Diyak nga ron makaid na amang kitkita. Iti indisplay ka sapatos ko di tarabaw ti kabinet. Kasla kaya't kumanan nga ipadas. Anya? Ay, rabrabi, di ka makatal na. Ala, maturog kalatan bakit? Ta ipadas kumanan to sapatos ka. Ang mga no imilit ki din. Anya? Apay, umilit adago sa yamat. Anyat amok ngay. Ang mga no kimsang. Aday ta. Ay, maturog ka kiting. Maturog ka kadilat ta di tamay. Unay mo dati. Ayan. Mayat talaga. Naglow ng siga. Mayat apang wuking-wukay. Ay na, rabrabi iya pumanagnakaan niya kamatun. Naglagan. Maya nga raw. Nagpintas kiyam. Nan, dumundan kan ta agidakaw. Ikatam ta sapatos mo sa kagida. Sanay. Ta malamin ti dapangkaw. Kastaran. Uray ta barbarumay. Sana narugay. Ala, maturog tan. Piya, mapanak man ni Ilay. Aday pawit mo. Nay, itaman pa mapangkay di ilay. Apay, anyat gagarami jaya. Awan, inaklap ko masyarmit. Nabayagan na jak na pa ni Ilay. Anya? Kaya't mo man lang ausaran ta sapatos mo, isot amaw. Sika, may baybayan nakla ka day. Palugudan nak ka day. Tay tala makasapatos ang itinapintas. Kanangina. Ay, imbes ngayon kagsibog kadagiti mula tanatang. Bay ampay day ta sibog-sibog. Baka todo mo lang madamdama. Kat, agsapatos ka mapanagsibog tapno mausar mo lata ta sapatos mo. Saan na? Marugitan mo May ano jay ilay ti papanak. Kun inakagpapukays. Tapno da serbi na mapanak jay ilay. Nagpintas
pintas mo tarilo mo nangkal. Ay na, inted ni kasinsin mo dayta. Impawit na, no kasta naggapumanan ni abroad dayta rilaw. Wun adapay kitay may sa arilok ije balay Jak maos-osar dagitit ited je kasinsin mau. Ay kay padawat yun nakanyak angkal. Ha? Sigay, alam day tuyag no kayat mau. Ha? Sigurado kayo angkal? Anya to sa rin yun ngay? Adapay tay rilok ije balay. Kun amangan no agipaw ito manay. Kit agyaman ang arod ano ited yun day ta angkal. Makarilowa mo langan iti napintas kin nang ina. Wain. Adtoy. Kukuha mo day ta kanakan. Mangan kan inero. Iti kapela na kasango iti lamisaan ngam di ka malagaw iti kanamon. Ay na! Nagpintas talaga! Ay na, day taman rilo mo ti kita-kitaam. Ikatuman pala day ta rilo. Ay isa na! Pagurasan nga ron! Ay na! Nagmayatay! Nagsilap gyam! Nagpintas! Bagbagay to'y imak! Ay, itay kapela pangato di ta imam. Netalatan na rilom, tinakaiturungan dagita matam. Mangan kaki din. Maragsa ka na lang amin. Among bubuya dito rin kay. Pangalahan pa iti kastoy kapintas arilungay. Libre ko naman. Ninginain ka nakapinpintas. Ay na. Ay na. Giyamanak. Ay, sus. Ay na. Di mo agkanta rilo ata narugit dayta. Narugit nga. Pinunasak itay. Ay, dayta ti kagurgurak kan ka. Tano da baro agamit mo, di ka makaidid na. Kas kalagraraman nga niya. Ay na, kay baybayan na laka, di ba kay? Ala, mangantag. Inero, kumanuti ka. Apa, hindi ka pala maturog aya. Anya turasan. Ala, unang terapi ay. Nagmayat talaga to'y rilo. Una yan. Ay, no, di mo man may turturugan tarilumon. Nagkanas. Nagmayat nga raw. Kita man ang oras. Nay, Apo. alauna daw. Maramdama, alas 2 tumanay. Ay, kastalatan tararami dami tagpatnag. Ganas diyo. Timang mirmira di tarilom. Sapay kumanuti ka. Ay, pumuyat ka mat. Diyak mangarod makaturog pa kay. Ay na, naragsa ka nga mintadalat mo mangmangtid iti gamit ka. Sapay pasig nga imported ko naman. Ay, nga nga oras man ay. Nay, alauna singgaw. Ay na, nagmayat na kita ang relojyo. Nagsilap. Ay na, dadakgal lagi ito'y numero na. Nalakatimang kita iti oras. Ay, no. Nagmayat na relo na siya. Ay, no. Nyamat ti kasto yan. Ay, inak man lang maturog iti salasan. Di mon samat us-usaran na ito'y abelt bag lakay. Jak kayat dayta. San ko nga hilig jak belt bag? Akal ti padawat mo na Wine, itad kunton kan ni iniraw aka anaka. At dapay dagitay kalugong mo ije kabinet. Itad mo dagi jayan Wine, ikabil mo to iti bag. Ta itad kunto kan ni iniraw. Sige, ipadawat mo ng tinakadulin laang dita. Sayang man. Ay na, nagganasay. Wow! Kayat ko, ada gito'y antay. Nabayagan na kayat ko timadan iti belt bag. Mala, kukuha mo. Nalagda dagita a belt bag. Kan dagita kalugong nangkel mo. Inayon ko. Kabarbarupay dagita. Ay sos, wow! Kayat ko ta usarag no kasi arumara. Sige, alam nga rodan. Mangkita aktumanan iti sana maususar ije balay. Taitid mintukan ka, Enero. Ay na, agyaman na kanday. Ina mambit ije store, tinak gumatang iti bawang kan sibuyas. Naibus mo gaya mo yung lakay. Ay siya kon bakay. Yagmaw ti paggatang. Nala nga ron, ingkan. Naito ti gatang mo. Mabit laing, gaw atak ti imbitin ko abel bagkaw. Kintay na pintas akal lugong kaw. Ni, apay, masapul pa lang agbelt bag ka. Kitwin na. Anya to sar na ngayon, di mo usarin. Di talay store ti papa na magbelt bag ka. Wan, duray man. Pangika nga ron matigatang kasibuyas kembawang. Sige, mapana kaon. Unay lakit ti asawa ko nun aya. Garas nyo. Grabe. Ang dapay kat atiw nan nga ubing.
Tatunggal at dabaro gamit na. Kanayo na nakasuot kang kuana. Angkal! Biliraw ka na kan. Naggapwam. Di tayo strangay. Nangag ko nga na bumanurbura motor dito. Iso nga, mayak. Motor yun ay ta. Kabarbaro mo, itangkal. Wain ka na kan. Sukat akong di motor ka. Nauma ako niti basit ang motor. Pangusaran yun. Ngay dahi tadaan ang motor yun, angkal. Awan pang display. Bulod ako ng kal. Katsi ka Kukwa mo no kayat mo. Daan ba't ladayjayan ka anakan? Mano atawon na kanya dayjayan. Agpaisaw ang kal. Ipadawat yaw. Wan, pangusarak ngay. Kun amukmud lang awan pagbayad mo. Iso nga ipadawat ka. Ay na. Agyaman na kang kal. Yes! Adda motor ka. Ay, jay man motorsiklo ti sangsangwan ni Neron. Iso man ti punas-punasan na ijayan. Ay, Inero lakay! Pinunasam lang aron itay ta motor mon. Pumpunasam manain. Wan, bakay. No, nadalos sa kanayon. Ay, una yan. Di mo man nga tamay turturugan daytan. Pakapuy-puyatam tuman daytan. Urag pinustata. Ay, kid, bay-bay anak lakadilatan bakit? Kakaiso na nga dan motor ko. Itala anak ang motora mo tikastoy. Bumulbulo da lay ti motor ide. Ngamita dan motor ko. Uwan angam ne, mabaybay amon dagitay mulam. Tadi mo masipsibuganan. Apo, si Bugak ton, masangok aglisi ka, tayo nagkuti motor ka. Anya, pangyo nagam? Dita palay Diyak pa'y nakaarami iti garahe na. Iso ay yung nagkupay laing, tamang numapukaw. Anya? Uray ta nalinis may. Winasingak itay. Sa akong to pinunasan. Ay, ikamlay ti tuldanan Anda mo tay tulda dita. Ay, isa. Nakatakawin da. Agad, nakatulbak mat. Basta yung nagkaw. Excuse me. Marugitan dito iruar. Ay, oh my God, Pia. Ay, unay ka matan ni Nero. Makapakigtot ka mat. Kaya may imasan ti Torog na magpapandar kay ti motor dita. Ay, pasensyakan ba kay? Ita lang amin na nasa pulak ti tulbag na. Na-misplace ko ngamin itay. Kat di mo lang may pabigatan ti mang pandar iti dayta. Rabrabi imat. Diyak makaturong nga ron no diyak mapandar. Iruwar mo man ngamin dayta motorsiklo. Anya ka matan. Apay ngamin ayang ada dito silid ta dayta. Sige. Taipan ko iti kusina. Naglukon. Nagmotoran na rin war dito'y silid. Uncle, makipakpakaasyak man kada kayo. Di yung man pa'y larig-regalwan di asawak. Nay, apa ipiya? Problema ngamin no, dabaro kagawaan na, Uncle. Tawan matrab-trabahuan na. Isulat apaprusan na. Anya? Nay, apay ngay akasta. Mabay na kumamang ibaga kada kayo ng kapilitan mo. Tada kayo lang amin timang regregalo kan kwa na, Uncle. Sapay ko matamawa tandak. Apay ngay aliwayan na dagiti trabaho na. Kasi na nga ron, Uncle. No, dabaro kagawaan na kapapurusan na kanayon. Kita-kitaan na, kan isulat linlinisan na. Mabaybayan na nagitimulan na. Mapuypuyatan pa yan ano daduma. May ramanak pa mapuyatan no kwa. Anya? Apay ngay akas jay. Sapay adupay ko matikunak nga itid ko kenkwana. Ay, oray san pa'y laang, Uncle. Tay suntuman ti pakapuypuyatan nan. Ay, madi ati kastangar aramidin na. Uno, gapo siguro iti gagar na. Huwan siguro, Uncle. Angam nalabas mo nga ron. Sige. Bayam, tasan mi pala nga ron nga ikan di asawam. Naglokon na di aka anakak. Jak amo akas tagayam tar aramidin na. Anya, pati motor, kaidan na, lakay. Kaslakastan Tadi nakanukayat nga irwar ije balay da je motor nga inted kaw. Ay, na yan. Iso nga ada na panunot kaw. Tapno gumagit man ay hindi ka anakak. Anya day tangay, lakay. Rigalwak man ay. Anya, ay unay kamutan. Kay bagbagan ni Pia, di mo pa like ikan iti kumpurme ng regalwam manayin. Ay basta rigalwak. Sa bali mo iti regalok kenkwana ita. Ha? Anya day tangay, lakay. Ha? Ni?
Anya dayta nakasako binaklay yung inyag dito balay, Uncle. Regalo iti asawam, Pia. Ha? Ala, pangasiyo, Uncle. Orisan ko mapailaang. Idulin yung mampailaang no nyaman dayta. Wanusan, uraitad yun iti sa balay. Ay, sumadot man ang asawak no marigalwan, Uncle. Di ka madanagan. Tana idumduma, tuy irigalo kinkwana. Ha? Ni, anya nga min dayta aya, Uncle. Arado. Ha? Kita man no di aguper di asawa, may di kataltalunan. Tabaraw, di arado na, Pia. Bakay, masapa ka mapanijay talaw, tayo nakagaradaw. Ay ka mangang kapay jak pa'y nakaluto iti pagar mo sa ranta. Madamdaman taon. Agawin akto no mabisinak. Basta yung nakagaradaw, ta nagpintas niya yung ni uncle ko nga radaw. Ha? Nagsilag. Sige nga ron. Agawid ka naman damdama taw may kapay mangan. Huwag bakay, aradwa kong tayo pagrayupan ta. Iniraw, Pia, umayak man. Ha? Nyangkay. Dumanon kayo Uncle. Iniraw, kanakan. Adamanin irigalo kin ka. Ha? Anya day ta, Uncle? Bunang. Nangina bunang day taoy. Napuskol kin natibkar. Ha? Ay na. Ay wang. Wow. Ay nagpintas, ngagpaisaw. Nagsilap jo. Kin adapay gabyon kita day to'y agabyon. Nagpintas. Natadam. Ay. Maya day to'y Uncle. Eksakto yung garding gaw. Wan. Kukwamon na kita. Regalokin ka, kanakan. Ay na, agyaman na Uncle. Thank you Enero, lakay! Umay kan, maluman! Agawid kan! Likpasak pa tayo parparas-pasak pa kay. Mabitay to yan. Maluman! Ituloy mo ito nabigatan Unay ka man laki din ay ako baka mas. Dandanain baka kakaisuna baro to'y bunang ikaw. Nagmayang ay paraspas. Ay, ituloy mo ano bigat? Ay lipas akong bakay. Mabitla na ito yan. Anya? Nakagabyo na mitinimulaan tayo tinatay. Nalawatimulaan ta pa kay. Kin narapak mitintinaradaw. Kin intong bigat. Paras pasak man ang aking babatalon ta. Nagmaya tayo. Gay magat ti asawa kay dirinigalwan ti ulitag na iti bunbuneng arado ken gabgabyon. Naragsakanak tay nasikasunan dagiti mula na ket manipod iden dagiti laengan kagawaan para iti kataltalunan ti nregregalo ti ulitag na ken kuwana. Alakastan ti pagaya mo, Pia. Manang Biyana! Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat uno pa kasaritaan ngayon tayo drama hitakat manipod kani pagayam tayo naglingad. Itinagan adona. Kastoy man ti kunana. Dir manang biyanang. Napakatanak abalasang. Tawang pailat lalaki ang mangikasar kanya. Iso ano ada mama mo ano ma boyfriend ko. Kasta unay aragsak ko. Tati amok makasawa akon. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Duna, ayan mo. Umay ka man. Duna! Ay na, rimwadya anak talakay. Napanakide. Anya, nakiday. Apay, adan nobyo na. Kadamot tayo sa istoryaan na kanya. Ah. Namamo na kanoy jay pagpipisbulan. Anya, sino nga day taan nobyo na? Jak amo jak pa'y mat nakita. Nay, Iso siguro nday tati anak ta. ay siya kon, ti mangilok at itiri daw bakit. Ay natatang, asawaan dakon. Ha? Dati man ni Jimerson, iso ti mga asawa kanya, tatang. Uy, Ah. Jimerson, agbless ka ni tatang ko. Naimbag nga orasyo, tata. Agmanuak man. Ay, kasyan nakati Diyos barok. Ala, sombra kayo. Ay, bakit? Mangisagana ka man iti merienda. Tapag merienda ang tinobyo ti anak ta. Barok.
Kanya't nagsaritaan nyo ngayon ti anak ko. Dumanon kay kadain, Jimber Sound. Ay, una tata. Ikasar ko ni Duna. Kahit dumanong kayaon. Un nga rod. Sanak pa ya sigurado no anya nga aldaw. Ay, sige nga ron tapno mapagsasaritaan ng ti kasaryaw no kaanaw. Tanay, kanayon sa mo ti panagkuykuyog yaon. Ay, una tata. Agpay sawa ka na yon kami nga kuyog. Diyak pa'y mat kinol dit ni Duna. Anmat ngamin nga agpakuldit di anak yo. Ay, rumbang lang abaraw. Tadi kay pa'y mga asawa. Uwan mat kahit di. Kan may mayat mat kahit di no nasinaw nga idyatan ko iti altar ni Duna. Ay, sige. Ibagam tulat ta nga ro dahil no kaano ti dadanon nyaw. Tapno masaganaan may. Yes nga talaga. Ay, apay ayis ka ayis. Sika, doon na. Asawa andak matlangan, tatang. Apay, talaga ang makaas-asawa ka na ya. Uwan ata ni, bumakba katakon nga balasang. Narigato pa tagmay may sangag biyag. No mata kayo, di awan to nekat kadwak ito lubong. Kahit kumatadjay, adakad kadwak. Kahit kano nga ron dumanon da Jimerson nga ay. Awan da time. Gamagat to kanya na tatang. Uy, Jimerson, kano nga dumanon kayo? Ur-urayan da tatang ti dadanon nyo. Uray sa pay mat. Apay ngay? Kasla nagbabaway mat ti desisyon ko. Dito nga ti madmadi dito'y bagyak ta agbalew-balew ti reknak nga. Reknam nga? Nasabat ko nga min ni Edgardo iti kalman kat. Kasla nagsubli ti sigud nga reknak. Sigud nga reknam? Kan asino da dya nga Edgardo aya? Nagi ang ex ko ni Edgardo, Duna. Ex mo nga? Padam nga lalaki, ex mo? Uwan. Tapno ibaga kanyam. Sigud nga baklak. Pang-uranak tumat ni tatang ko. Iso nga yung karigatak ti agbalin nga tunay nga lalaki. Awan, marigatanak mat. Aniya? Pilitak nga ibuhos tirik na kanyam nga madi. Karkarwini na sabat ko ni Edgardo. Na inlabakit di man ang kanya na. Aniya? Anay, apay nga idiatamat. Anay ko? Apay nga sipat kamat ngay? Kanya nga tibasol ko. No duwa tirik na. Kasta nga rod ti kinataok. Iso nga sore. Nga kami nga dumanunan. Narigat mat lang no ipilit ko. Taba ka apatamat lang nga ka na yun. No ag-asawata. Nagsakit ti barokong ko. Kasla matutudok ti 2,000 nga aspili. Ay na, agyaman kakit di anak ka. Tasan kay pa nagkasar. Naimbaga ta nagpudno adagos ken ka. Impudno nati kinataon Naladaw kit din nga imbaga na. Idagin inaram kami kumapay lang ang imbaga na ti kasjay. No anak nga na ilabi ti perperme. Guston. Makailiw-liwag kan tao anak ko. Malipatam to mo lang daya Jimerson. Kunak no na sa raka kunti mga asawa kanya. Gabsaan mat gayam. Nagsakit ya kasoy. Maminduan nga na paaya kun. Kapilyam ngamin imbag ti pakirelasyon Dahil tayo sigurado tapno saan ka masaksakitan nakasta. Kasano ay matimang pili ti sigurado. Kaslamat nga nagpaypayso nga agararamda. Kasla agpaypayso nga labdak. Kasla jayin mo na nga boyfriend ko kuna na nga asawa anak. Hindi kinuldit na kat jak nagpakuldit. Bigla nga hanan nga nagparparek na. Kaya asawan dahi ta anak ka. Sana po no alab na ka. Kuldit lang ti kayat nakin ka. Huwag nga ron na. Madyak mata di orawawan. Kakaiso na nga gamang ko dato kinabirin ko. Idad ko kit din. Patangnak pa ngayong kasarte lalaki. Wan. Gusto, tiyararamidam doon Di mo iruk-ruk man ni ambit mo. Aging gadi kay pa nagkasar iti mang kuldit kan ka. Tawa taap. Wan tatang. Jubileen! Ada ka? Jubileen! Hello? Rimor beti ka nakak? Napani jay store. Anya ti masapul mo kan ko Ay, kawa?
Isublik ko man dati binulot ko nga sinulit kanya na, tata. Ibati mo, ta I will tell her. Bueno saan, uray ang bitin. Ang suplimat ladagos na jay. O sige nga ro, tata. Uncle na ka ni Jubilean nga bispuleng ko. Yeah! Kasangsangput ko from abroad. My name is Fred. How about you? Ay, siyak ni Dona, tata. Balik bayan kamat gayam. Nagawi na, umaya kag sa politik bali ng wife ko. Ay, agpadata gayam, tata. Ah, what do you mean? Ako, awan gayam, awan. Balasang ka pa eh? Are you still single? 1,000% single, tata. Oh, ano kaya't mo? Agasawatan. Oh, I'm sorry, Agang prangka at nagsasao. Diyak kaya ti paligoy-ligoy. Oh, anya? Do you love me or not? Ay, sos. Kuha, aguray ata panunutak pa nga perme. Norumbang nga tangala kahit ti pakiasawa ak. Agpanunutak pa'y atata. Good. Adakan ka, ano kaya't mo ni uncle ko doon, Napigsapay matkindi nga uray lumakayan niya. Una, taraki pa'y lang ni uncle ko. Apay, han nga nag-asawa ni uncle mo. At da idi nobya na ngam nagsina damot. May samat lang din ang nagkuanobya na idi. Idi nagsina da, nagbaak matan. Ay, sabagay, awan lay na kayan kan ayat matkindi at lakayat ko ni uncle mo. Ay kat, adakan ka dayta ado na. Basta siya, noon niya ti decision mo, supportanan ka. Ngam ti makunakat kastoy. Ag pinaliyo kayo pa iti ugali. Agamam mo kayo pa anayin bag. No kasapulan na makikuyog ka kankwa na, aramidang. Tapno mama mo man na yung bag ng kalko. Tang, da kayo ti pagdamagak, tada kayo mati head of the family. Kayat yun ni Fred nga pa kay asawa. Kayat yung auray lakayan. Ay, kada kang kadayta, anak ka. Si kamot ti mangedeng, ta si kamot ti makiasawa. Wan mat kay di ata tang. Kasla kayat ko nga saan. Kayat ko ta ka, kaaduan nga lalakay kat nadungungay. Ngam, kasla jak kayat talakayan. Mano pa nga tangay nga tawon ti biyag na. Baka matay nga dagos. Kadagituin na panawan. Saanin alin na kayan ti patay. Kaduan ng ti matmatay abilo fortes. Kita am di karro batay di tadaya. Nagsapa na balaw. 30 na taon na di asawa na idinatay. Kanje kabsat, di kabagis mo iti bunyag. Nasapa mo na balaw. Nasurok mula 30 ti taon di asawa na idinatay. Ay, sabagay matkidya. Kan madlaw matkidya nga napigsa pahilaang ni Tata Fred. Ang maguray ka anak ka. Ay ayatem ayak. Saan pa'y matkidya? Nga baka masursurok tumatlaangay nga ayatan. Dona, tangaya kayan ayat tamutin. Kayan sakbay at tulagan tayo ti kasarta. Ada pa ikumpisar ko kan ka. Kaya tumawatan naklata itilikodan ti ipudno kan ka. Thank you. Ang amusan, okay lang. Ni, anya nga diyata nga ikumpisar mo, Fred? Kuha, may saak asilahis. Aniya? Mabalinak iti lalaki, mabalinak mat iti babae. Iso ano gasawa tanton, ket adda pa iti tiyempo nga agpukawak. Mapanak agbirok iti lalaki. Ay, saan ang diyata kasar-kasar? Manjakun? No kasta di na at maawatan, Dona? Saan? Diya kaya ti silahis nga asawa? Okay, fine. It's okay, Donna. No problem. Ket ag-break tangaroden. Nakapanimid ka man ditan, Donna. Naunag ti pampanunutom, Nasakitan ka kadimanan ka po itinaamuam ka ni Fred. Ay, sa anak matindi nga nasakitan? Saan ko pala nga inayat ni Tata Fred? Iso na lang ta masayang anak.
Unak no agsimpa akon. Unak no ialtar da kon ngam awan matlatagayat. Ay na anak ko. Apay nga tanga kas diay. Si Lahis diya may kadwa nga boyfriend ko. Katata, si Lahis manan diya may katlo. Lakay pay mat nga balik bayan. Puro si Lahis mat amin nga matumtumpong ako ni tulubong. Ay na, nairanra na siguro Saan mo siguro nga amin kat kasta? Awan, sama tan tinamna mga makasawa Dumteng tulat ta dayta anak ka. No talaga ang makaasawa ka, dumteng dayta. Agam no gasat mo tagbak-bagat abalasang. Ay ka ano usam Sagmamano datala ko mga balot, manong. Saglalakala nga, daing. Sagkikin sila ang tabasag mo dati balot alakok. Ne, tultulad ang matiliter este saok. Mangin insulto ka. Hala, saan mo ading? Talaga kastoy si saok. Sawawa mo nakaskan ka. Ha? Parag kunak ading nagbagay ta. Tagpada ta asawaw ti litos is na. Ni, apay, awan pa'y asawam. Baruak pa ading. No kayat mo, kuyuganak tayo ta mangala iti sinumar ko. Tapno mamati ka. Singgilak pa laeng. Ha? Amaw, nagpintas ka man. Agbagay ta. Gwapo ak. Napintas ka mat. Bulbul anak samat. Sus! Saan? Di uray lumnedak iti nagtakderak nung mangbulbulat. Di uray mapukaw amin ang naglakwak iti balot no bulbulaan ka. Kaya't mo tag merienda ta. Ilibre ka. Ha? Kadwa na, pag meriendaan tangay. Di ta suli. Mapanta igigid. Ta meriendahan tanto na bati alako ka balot. Ilibre ka man ading. Awan manan ni Dona dito'y balay lakay. Napanman nga ta nagpaaraman Unay matikas ta pa nagsasaumaw. Basta magbibisin la unay iti lalaki ni Duna. Ay na, agpay sumait. Kanayo niya dya istaw. Nakashort pan tayo mapanag-istambay dya istaw. Sana ipangato iti lamisan tiligs na. Ako namblan display iti crispy pata. Agtal na ka man mo't. Ay madanaga nan dyan naktatanay. Bumakit mo abalasa ngayon. Di na mo lasawanan. Gano sana makaasawa ka, wa mabalin Agam saan samot nga ija istor ti papapanan na. Yak mo makikita ija yan. Papapanan na nga rungay. Imakar siguro iti pagistambayan Nay. Anay. Tatang! Nanang! Lukatan nyo na to rin daw, darasun niyo! Ay. Nay, kasla naragsak mo dyan, akta. Nandaman nga talalaki akadwanan Ala, yung kalukatan tiri daw. Bakit? Di kayo pala nagkasar, agdan na kayaon. Tapno sigurado Iso nga paturog ako ninto'y balay ni Kanor. Ay, sana mabalin agkasar kayo pa'y. Awan pa urunong ko tata. Agat di uray wala amanok ti mapartay, mabalin mait. Sa mo na yunan itila ko mabalot, mayatan, basta agkasar kayo. Kababain mo't atata. Dua manok ti sagana. Aha. Katawan na tayo Agurnungak pa iti pagkasasan me. Wan tatang, basta agdan na kami ng kanya Kanor. No agungat kayo, agungat akmat. Anya? Jubilin, friend, masikuga kon. Ha? Ala, api nga nagpasikugkan kat di na kapay maingkasar ni Kanor. May mayatan di kastoy, tapno sigurado ang asawa andak. Tano agpakpakiputak pa lang, baka panawandak manan. Anya? Naragsakak to pa ita, may sakton nga mame. Adanton anak may kanya Kanor. Siya kung ti makaamoy ti magastos Kanor. Basta agkasar kayaon, kanido na tanay masikugain. Ha? Ala, kababain mo't atatang. Siyak taggastos Tayo siyak ti mga sawa ka ni Duna. Agurnungak pa'y. Kanon to pa makaurnong ka kaawan sa maururnong mo. Kay, makaurnungak tulat tatatang. Ay, basta, agkasar kayon. Period! Tumpalan talatan ti kayat ni tatang ko tani, masikugak mat ngamin ng Kanor. Saan nga tug ang mabalain? Pwede ka makawawat. Ni, apay aya nga saan nga mabalin Kanor?
Saan ang mabalin? Tay darong nak ni bakit kau? Bakat mo nga! Kat ni bakit ko Sorry, no jak in bagat agpaiso. Gam kinapudno na. Adda ka di asawa, kan pito tiyanak kau. Niya. Nagkasal kami kan ni bagat kau doon na. Saan kami ang nagsina? Talagang awan babaen mo! Niko! Unay mo agsipat ka ladagos mo. Sipatan ka makitam. Nay, Manglok-loko ka matgayam! jak mo bye-bye an tiyanak kau. Suportarak Nayunak tinakok abalot tap na masuportarak tiyanak kau. Ngam no kahit matagbalin ang number tao. Mabalin ta matlatang ituloy ti relasyon ta. Saanan? Pumanaw ka nun! Han kan nga kasapulan ni tibiyag ko? Ito nga pumalaw kan! Insang sakit ko ti sakit tinakam ko manang biyanang. Sinersermonan dak dagiti dadakkel ko ta impilit ko ngamin ti kayat ko. Aklunag nakulaapan ti panunot ko gapoy ti danag ko mabaketan na abalasang. Ti amok ni kanor ti mangisalbar iti panagbaak ko kuma. Ngam saan met gayam. Ngam uray no kasta naragsakak latamet taaddan anak ko. Alakastan tuy pagayam mo Dona. Manang Biyanang! Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon tayo basa ka ni drama ita kat naggapo ka ni pagayam tayo ang naglingad. Itinagan nga arot. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Biyanang, nabayagan na napasamak daytoy akapadasak. Adda idibak na nga kumparek. May sa abalo. Gapo ta kinaptan ti agduduma asakit. Ti amok kat mabiitan ti apit na. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Day, papanam, arot, lakay. Ay, nakman sarong karan niya kumparek ngagsakit. No kasta, saan pa yan na imbagan niyan taon? Ay, siyempre nga ron. Nagkakanat mo ti rumrumor a sakit nan. Manutawon na naya. Katawan ng taladay gay. Nasurok la 60 na. Nay, ubing pa'y magayam. Kunak no nasurok nga itinan. Kaslala kay titsura na Tado nga ron ti sakit nan. Ang katawan ng taladay gay. Sige bakit tamapana kun Nakat, apay day tayo ikubag nga igam ngay. Anyat kargaray ta. Anyat ikargam. Hey, pangikarga kiti itan ni kumpare kanyak Ay, mumitayin. Tunggal mapanak ije balay na. Tila may itid na kanyak. Na, baliktad mait. Imbes asika amang sarungkar timang iti pasarabo na. Tamasakit ket nga ro di sarungkaram. Samay. Ni pari Anton, timang mangted iti regalo kanyak. Tayo sutibak nang. Ingam siyak ngay, nakura payak laeng. Idi day taa. Idi saan pa'y amasakit. Angam itatag sakitan di kumparim. Agbain ka kumamat nga dawat-dawat iti kumkumpor mi kang kuana Agtal na ka man di na. Agdawat-dawat asasawam mait. Agdaw-dawat akayakit saan mait. Isaw, timang mangted kanyak. Kita ka man laengan. Ay, bagman na nakapasyar ka, pare Aaron. Wala pare. Tanday di kan sa bumayagan dito'y lubang. Uwan nga, Rod. Panagrik na ka, mabiitan ti apit ko, pare. Kanyat ko na ti doktor mo ay pare. Tinaningan dan ay ti biyag mo. Saan pa'y matkit day, ang mariknak. Umadanin ti apit ko. Agkakapsutak pa yan. Diyak unay makapanganan. Ganyak makaturturog iti hustaw. Ay, sumilagay makimutong kauna yan pare. Uwan. Ay, nakakawid ka. Alam tundag iti prutas di talamisan. Kansay da dumakarga ti ref ko. Dagitay tinapay. Iawid mo ton pare. Ay, wala. Ay, narigat asanodan ti grasya pare. Uwan. Ay kasi ka mga pare.
Masanakan ka. Ay talaga nasingpot ka, kumpare. Naasi ka itikas kanyak anak ko rapay laang. Ay, thank you, pare. Awanan yaman na. Mga lakan to pa ikit di iti bagas no awan bagas yaw. Ah, ado ayat ibagas mo, pare. Ado pare. Ay, sige man nga raw. Tanay, basitan di bagas, may. Ay, agyaman akmanain, pare Anton. Ni, nangalaan nyo kadag ito'y na iparabaw dito'y lamisaan, nanang. Prutas kas kadabagas mat. Ni, adapay frozen. Ay na, insang padyamam Melissa. Intad ka no jay masakit a kumpare na. Sinarungkaran na ngamin itay ije balay dagat. Agsakit ko na yun, nanang. Wen, aglalaw ka nun ti sakit na. Iso akim mapsuutan. Ni, apay ngay ajay masakit tinangtad kan ni tatang. Imbes nga iso kumatimangtad ije kumpare na. Diyak amuay ti amam. Dilagbain. Baliktad mo tararamidan ni tatang, nanang. Un nga roda, awang babain na. Tanda kay man mo, ditangad din ah. Ha, ni, nangag na tayo ni tatang, nanang. Manao kayo. Abay, kanyat pagkit kita, adyo kanya. Nagdadawat. Nagbibisay ni tinigalaw, ha? Ay na, sa bali man ti Jarnan, anak ka. Ala, di yun sumbatan. Tapno saan nga dadangag pungtot. Ikanda nga nang dyan ka, watan ay. Lukas na kayo. Di kayo magmagan di tayong sangpot ka. Kanaglang na kita. Ala, ingka ituloy yung tararamidam anak ko. Agsina ta dito yan. Agluto ak matan. Bayam asuman na utamam dita. Ne, papanan nyo, Tata Arot. Hindak man sarong karan ni kumpare nga Anton. Silvia. Uwan na. Kagap-gapok matid tabalay na diagsapa. Talaga gayam nga nakapsutan. Nga raw. Nagadumag nga minasakit na. Naimbag matatada kayo nga mang sarsarong karkan kwa na, Tata. Tane, awan matkadkadwanan. Noon nga raw. Iswa siya ti mga sikasukin kwanan. Ta siya ti kasingidan na kumpare na. Hello, pare Anton. Adak manain. Ala, agtugaw ka pare. Kahit nagan kan. Awan ganas ko amangan pare. Ay, kasano nga ron ang matumar mo dagiti agas mo. No di ka mangan paray. Uraya kun ati papatay ka. Ay, na, di ka pa'y matmatay paray. Sapay ado ti mapanawam asanikwam no kasanaw. Ay, wag. Asinon tungay ti mang tawid iti sanikwam no bilang matay kan paray. Ay, naitangaron ti problema ka pare. Diyak ambo no asino ti pangipatawid ak. Tanay, balo ak mutain. Kanawan mo't anak mi dinayasawak. Awan mo't ka anak ak. Tag may sak lang anak. Kan ura na di asawak. Bugbog tungmot lang anak. Diyak mo't kaya dagiti kakasinsin ko ta naglalastog damay. Kasanungay nga ron din paray. Ay, gusto ko maano ng asawak. Tapno damang tawid iti sa nikwak. Gamjak mo't ng asawa. Ada tayo nobiyak iday. Gam nag-break kami mo't Ay no, bye-bye amon ti ex mo paray. Mangkita kakit di manin iti sa bali Ay, kayat mau tayo sa pulan kay ti asawang paray. Adaya may rekomendam paray. Ada! Ubing ka na pintas. Sinong paray? Elisa, agrobot ka, tada pa pananta. Ha? Papanantayo, tatang? Sarong karan tadji masakit na kumparay. Kaya't nakakano makita, tanabayagan tayo na udi panagkita yaw. Ha? Alan, yung kagdigo sa tagsukat kan. Darasain, tanarigat apayan tikid daw, dandanin matay. Kaya't nakamakita, iso mapantay ti ayan na.
tatang mo, Melissa. Rimwar, Tata Anton. Mapan ka no gumatang iti tinapay. Adyak lang pagarop. Si kagayan ti retrito ti amam kanyak. Ha? Iritrito nga? Retrito na nga asawa ka. Anya? Agsapsapulak nga miniti asawaag. Tapno damang tawid iti sani ko ama panawak. Sayang no awan mang tawid. Ha? Dayta no mayat ka maki asawa kanya. Ngauray lakay akon. Ay, kwa. Uray lakay kan masakit akon. Agdato naklatagan ka, Melissa. I love you. Kat nakasaghana ak ang mangikalay sakun ka. Idatag ka iti altar. Kat no kayat nak, pagyamanak, tadamot lang ang pangipatawidak, iti sani ko ama panawak to. Diyak kaya teraramidin niyo, Tatang. Anya kayo matun, ipaspasubo dakmat. Na, ipaspasubo nga. Pagsayatam, teraramidak, Melissa. Di ka man nagkasta-kasta. Ay, manmanuday tan. Diyak kaya yata ni Tata Anton. Sana bale, tapagpiit na lang agasawa kayo. Tamat-matayan. Kano matay ni pare Anton. Si Kanton nga asawa na timang tawid iti amin asa ni Kwana. Kun saan na makapapigsa na jay. Iso papilang ti pagasawaan niyaw. Saan nakakaidaan da jay ta nakapsutain. Basta man diyak, Tatang. Ay, anyat kayat mo. Di gwapo gawang korta na. Ha? Kitam di kabsat mo. Nakiasawa iti gwapo. Ngam kitam ti kasasad na ita. Nagkutungan. Awan lang aron trabaho di asawa na. Potot pa ila putot. Iso nga orin la kay ditan. Bastag na may kantaw. Niyan taon ti pakiasawaam. Sa nabalay, tamabalo ka mula dagaws. Di balasang kanto manan nukas ka sana. Nagkuna nga dantaning tibiyag ti kumpare marot. Tsaka Anya? Sika ti mang tangtaning ije kumpare. Ay, unay kan, di ka lamasyan ije kumpare. ay na madlumot adandanin ti apit ni pare Anton. Saan la siguro nga imbaga ti doktor na hanggang pa-check at tinaningan danday jay. Anya? Sayang ba't ti mapanawan na sa likwan awan magtawid. Iso nga ipasawa ta ni Melissa. Kat di namat nga rod kaya. Kayat na. Pilitin ta. Sa pwede bakit abalasang akaaruba jay. Inton maunaan na tayo ngay. Ay, saan man natila raramidam arot. At daya amat kasta. Masakit lang arudan ngam kayat na pailat mga sawa. Ay, di kumpare nga ron day ta. Sayang ka no. Nawan pang ipatawidan na iti mapanawan na asanikwa. Isong agsapsapol iti asawan na. Agad, apay, masapul ang mga sawa ya. Mabalin naman nga ipatawid ita sino man no talaga kayat na. Ay, kayat na nga ron ti mga sawa. Anyat mabalin ko ngay. Ay, di mo iramraman tanak mo iti kalukwa marot. Di na nga rod kayat, pilitam kit din. Kayat na nga ron. Mabutang kanyak na jay. Isopat check nga agtungpal na jay. Iti kayat ko mapasamak. Kanyat pangad ng yakad di so. Ano kasta? Manukot ka na makiasawa ka ni pare Anton. Katuanan na, anya nga ron ngay. Kung tandak mat na dya ko manugot. Talaga? Inaldaw nga ungtan ka ano bilang? Sige. Ibaga ka ni pare Anton. Tagkasar kayo. Basta kasar lang nga. Saan kami ngagkabalay? Why? Tinapatag. Adama ko na nga asawa na. Kanadan tumang tawid. Itesanik ko na iton matay. Nay, apay nga da ka dito parangan ni pare Anton, Silvia. Una tawa na kay parangan nyo, tatarot. Natapilusupo ka. Anyat kukuam dito ay. Kalpas ko nga nag-inaw ka nagwalis. Siyak nga mente para walis ito parangan na tatultulungak. Kaasi nga amin. Anya? Kano maminsan katilot-luto akmat lang. Ay, mabalin ka day. Asa di nga mo nga sikaswan, di kumpare. Danton mga sikaso kon kuha na iti mabiit. Ni, asino kumangay?
Ni Melissa nga anak ko ah. Agkasardan iti mabit. Ne, apa nga kasar na ni Melissa kat saan damat nga agnobya? Limit ano biya na. Kasarlati kurang kadakwada. Kahit kasano pare. Ayaban tayo tayo kasar kada kayo diti balayaw. Awanan tanay, mabanugang abumangon. Sige nga ron. Kasaritak ton tayo kasar kada kayo. Tauray nakaida ka nga kasar kang mabalag. Sige man. Kahit kasano ti gastusin nyo pare. Mano ababoy ti mapartay. Uray sa nga pulo no iso. Ay sos, nagastos una ti sangapulo pare. Pag-practical tayo. Uray may isa lang siguro. Talimitaran tayo mati dumaray. Alam, makamukan pare arot. Basta mangkita ka ni ti baboy, tabayadak to. Nay, papanam nga ikat kalpas lang ti kasar nyo kung ni pare Anton. Agawid ako. Dimot ko na yung apapil lang ti bagasamaan may kanya Anton. Una! Hanggang magtalinad ka pa dito ya. Uray sumagmamanulang ang oras. Manjak, kaya't kung tagawid tatang. Igatangan na kiti vitamina, Silvia, wan. Uwan tata Anton. Gumatang ka iti prutas, kanat natang. Igatangan mamin nga ipagatang ko. Uwan na tata. Masapol ang mga anak iti osto. Pagpapigsa, Silvia. Iti mabiit. Mabalon ti anak tabakit. Nakasigurado tay tawidin na kinanton. Ay na, day talatisang kaibagam. Taw-tawid, taw-tawid. At di sumat. Nagswerte di anak ta. Ta adun to ti tawidin na asan ni Kuan ni Anton. Nay, Nay, nay. ada tao. Ingkaman kita ang araw. Mabit lang. Umayak man. Tatang arot. Ha? Pare Anton? Nakigtot ka, nakakita kanya-kanya. Ay, puro Diyos. Apay abimangon ka. Nakasarukod ka matan ngay. May ditibalay, pare. Ingkar karigatak tatang. Takayat ko ang makita ti asawak. Ni Melissa kay. Di mo't umumay iji balay. Kwa, ay ang mga matumba ka. Ay ala, sumra ka. Taginda ka. Hindi ka bumangon na atan eh. Di mo tagsakit kaya. Pare, ay isti, manugang ko. At dantaning tibiyag, mausanay ah. Diyak itulok kamatayak kadagos pare. Ay isti. Ay tatang. Lumabanak. Tapno mananam ko timnas ti adasawa namanan. Ah, ay na, marigatan ka nga Anton. Agida kakit day. Di ka bumangbangon. Saan nga road? Ikarigatak ti agimbag. Masapol a pumiksaak tatang. Tapno madan ka pa iti apukaw ko ni Melissa. Anya! Napanandya anak tabakit. Pimanawan, ta ilumlum mga nanantaw. Ay, sapay sumanubli dito'y balay. Kunakno ko naman nataningan nagtibiyag na. Kasta ka ron, tiyamok. Ay, na, pumipigsa mo tayo. Si Marantamod tani din ang asawa. Agad kasano daytan. Ura na nung dyan nakta, di na kaya timakidin na kanantaw. Ay, mas dawak mga ta pumipigsa mo tani Anton. Di na pala itulok. No talagang ipanan. Lumablaban kitin. Ay, Nay. isuman nga tadaytan. Tatang, nanang, umayak man. Ay, sos. Ingkapastra ka na. Ay, Araw. na problema ti kastoy. Apay kaya kasta. Nakiasawa pa ilangarod kanyak no di nakgayam kaya't akadin na. Ay, kung amin. Mabayin sa amat. Ayabam ta kasaritak man. Awan dito balayan ton, pimanawan. No kasta,
talaga di nakayat. Kwa, Ay, no di nakayat, di saan lang. Sino kumamot ti anak mo, ay? Apay, isulang ayat ti babae. ha? Anyat kaya't mo asawan ang taon? Nasayatan nagawid ka, Melissa. Agsarita tama na nakaw. Noy may papan ka ni Tata Anton ti bagayong, lipatan yun. Kan isa nagawid ta may kwalaan dagiti kawis ko. Pumanaw akong dito'y tatang. Inakagtrabaho iti sa bali ang lugar. Ay, di ka pumanaw ah. Di daklapdan. Diyak kaya ti makidan na iti diyak kaya ayatan ko nakmat. Isa pumanaw akon. Kunayo ang mabalo akadagos ngam saan matgayam. Yak mga rod ni namnama pumigsan yan to, anak ko. Si Marantakit din, hindi nangasawa. Basta pumanawak. Tadan pagtrabahwak. Nabayag mo't tinasahan ngay may ni Anton dito'y balay. Araw. Un nga rod. Abang ano agsakit manan. Kas tanga-tangag pa isaw. Ay, indak to man kitaan. Pamangan mo't nun ay dalitan. Diyak mo't ngamin napnapanan iji balay na. Ingkanto kitaan Tamang ano yan tinapasamak kan kwa na. Nay, apay asikatin nang ilukat itiray daw, Silvia. Apay nga dagat iti balay ni Anton, Kat. Apay dakas no ada kay tao. Ayan ni Anton. Masakit ka di man ay. Aday jelikod. Agbalbal seg. Balbalsay. Apay, naimbaganan na talaga ay Katwan mat. Apay nga ron nga dagat dito ingay. Yeah, sweetheart. Ay, di. Pare aro, ada ka magayam. Anyan jawag mo ka ni Silvia. Sweetheart. Wan. Ni Sylvia ita, ti sweetheart ko. Tadinak mo't pagan-ano di anak mo. Anya! Ay, apay nga kasta! Madya! Ay, agbababae ka matay ng taon! Kahit anyat mabalin ko ngay, di na mangaro kaya ni Melissa. Di nagsapulak iti sa balay. Anya! Ay, sana mabalain! Pumanaw ka dito, si ka Silvia! Saan na mabalit raramidan niyaw? Sikat ti pumanaw, pare araw. Tawan, bibi ang mukha na kami. Anya! Ang kunay kan, Melissa! Kuyugan ka, tayong kay darom danton, kundi babae na! Ay. Anya pala kukuham ngay! Ang kunay kan! Agbababae ni Anton, isungay darom mau! Nagsaritaan min kan ni Anton dayta tatang. Tagsina nga rod da Anton kan Melissa iti legal awagas manang biyanang. Kat da Silvia kan Anton tinagkatuluyan kat naadanda iti anak. Nasdawak tay di nang asawa ti kumparek si marantameten aging ganan anayan anagimbag. Katitaan nakiasawa meten ni Melissa nga anak ko, kat adan bukod na a pamilya. No malaglagip ko tinaramid ko iti kalabas, kas lalom na daki tinakaro abain, gapo iti kinarupat kwarta. Banag ang nagbabawya kiti kastaunay. Alakastan, to'y pagayam mo, arot. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam arot. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! In your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agihaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Hello kagayam, pakaragsaklaw na iti kadayo amang padpadaan kadagiti amin nga uploads ti gayam yo. Kat sapay kumatadi kay tupulos mauma. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod man nga rod kinikapsat Susan san napud nanagan tintay drama itangam sakbay na. Hello mampay kada Divina Balikdang ditabagulin from Torogi, ti Dubai. Ni Jonel Curas, dita Katutoran, Norte, Kamalinigan, Cagayan. Ken ni Kenneth Viloria, dita Bugay, Cagayan Valley.
Kastoy man ti kunani Kabsat Susan. Dirma ng biyanang. Sakbay ti amin kayat kupay nga iladawan ti langawan with surak. Natayagak, napudaw, sexy kan napintas. Iso nga di naklon ko tinobyok. Ado ti mangibagbaga akas lang nakajakpat ka no tinobyok. Takas kanya kapintas tinagbalin akayan ayat na. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Ikasarakon ni Susan tatang. Ay Kurt, andakin ka day taa, anak kao. No kap-kap na kanyon ti tungkal maysa. Nakayaw ti masuraw. Uwan tatang. Masapo lang may kasarakon tinobyak na amangan no maagaw ti sabalay. Ay, di mon paluspusan na jay. Ta nakapimpintas sa balasang. Tapno amom na riyaw. Apalan da ka na iti kakasinsin mo abaak. Nagswerte ka kanaw ta kinayat na ka tinapintas kan seksi abalasang. Nagtayag pa'y ababay. Apay, andat na may anangaram kan kuana. Apaya kinayat na ka. Unay kayo matandatang. Kaslawan bilib yun diti anak yo. Gwapo akmat. Apay nalaadak aya amay dilig ka ni Susan. Ay, sa bagay. Oo na. Medyo nataer ka mudkit day anak kaw. Ang mas daawak lata. Nuwan yat kinayat nakin ka. Kat saan ka apak nang? Ay kat talaga kasta. At siguro mat na idumduma karismak a kinayat na kanyak. Depende nga men iti karisma da ita tatang. Adda ko mamat mangayat kanyak. Akas ka ni Susan kapintas anak kaw. Ha? Apay kaya manan ti mga sawa tatang. Uwan ko mga round. Naggarigat mat ti lumakay nga awan katakunay-nay na. Nagrunay tata addan nobyam. Mga sawa kan taon. Siyempre, addan ton bukod mo a pamilya. Isa kasapulak ti kadwa anak kaw. Ket ore addan ton asawak. Di kay mo't mabali na baybayan tatang. Basta kayat kaw ti mga sawa anak kaw. Iso nga agsapulak man mat iti asawaag. Gamtay ko mamat na pintas akas itinubyam ti matumpungak. Wano, ada pa'y balasang akam sa tinubyam. Ha? Anda ka kabsar na ngam naasawaan damat amin ang. Ay, sayang nga ron ano kasta. Baak nga anti na ati at datatang. Ha? Napintas. Wan mat. Ure bakitan ngam napintas. Asino nga anti na rayta? Nakit-kitak nga tan? Diya ka mo ngam ex-abroad da diya tatang. Nabayagan ang nag-forgod dito Pilipinas. Nabayag ang nagtrabaho iti abroad. Inton bigatan ti kasarta Susan, my love. Naragsak ka karay. Launay antario. Si Kangay. Ay na, siya kung ti kararagsakan alalaki dito irabaw ti daga. Gamin, kasken ka ti agbalin nga asawak. Ado nga ro ti mapapal kanyak. Uri ni tatang apalan nak. Tanapintas ka no ti agbalin nga asawak. Aniya? Isa nagasatakin ka, Susan, my love. Basta dagiti karim di mo liplipatan. Uy, la. Pagbalinan kanto a senyorita iti denak. Di kanto agrigat apolos. Di kanto agbannog. Ken itid ko amin ang masapsapol mo. Sapay ko tasanto nga itayab ti kali dagita akarim kanyak, Dario. Si Kagayam, ti ibagbaga ti anak ko nga ikit ni Susan, kabsat. Ha? Ay, uwan, kapsat. Abalayan gayam, taka nakak tinasawa ti anak mo. Mabalinlat ka? Ang anya ka ni tainagan mo, adeng. Siyak ni Marlene. Wow! Nagpintas anagan. Kasmatlay ti kapintas mo, ading Marlene. Siyak gayam ni Mundo. Nice meeting you, Mang Mundo. Agkaabay lang ti barangay tayaw.
Ita ka na makita, Marlene. Nabayagak ngamin ijay abroad, abalayan. Mabalinta ka na itag sana, ta pag-istoryaan ta. Ha? Ay, katuan manong mundo. Nalpasan ti kasarta, Susan, my love. Dito ita pala balay ni Tatang Agnald, Taawan pa'y matbukod ta balay. Kagwan adaryo. Aywan, makasidsida iti bulalo. Agluto ka man, iso ti pangaldawan tayo. O sige, my love. Arigla daw. Ngam inak pa'y gumatang iji-ili iti lutwak abulalo, Sana balit, asidag mo. Mabiitak lang, my love. O sige tay turog ko pa'y nga ron. Huston to no nakaluto ka, anya. Di nakririingan di ka pa'y nakaluto, wan. Riingan naktulatan o pananganan. Makapaikaw amat manang. Awanan ni Susan aka nakak dito'y balay. Inyawi din ni Daryong asawa na. Ay, wan nga rod Marlene. Oray siya nga rod. Maikawa akmat. Ay, biglaan mo nga mintipan na asawa na. Ngadlaw ko man anasingpat di asawa na manang. Saan unay anataer, ngam kasla nasingpat. Ay talaga anasingpet day jay, kabagis. Ananwam nga tigwapo no barumbado mo. No kadagituyan na panawan. Saanan nga uso day tagwapo partner. No lakit dita nasingpet kan responsable. Awan problema. Wala, uray siyak mata. Jakit kita unti lang Uray na laan, basta napintas ti ukali na. Wen saan ka mata mabsog dita? Mabsog ka nga rod amang ming latan iti gwapo partner mo, nga uray awa magkarga ta tiyan mo. Ay, si kamot kag lablabada riyaw. Apay awan trabaho mita. Anda tatang, ngam nasapa pa'y mo. Labaak pa'y ti kawasmi ka ni Susan, tanay. Naurnong gaya man ti murang may. Apay jay asawa ngay. Iso ti paglabaam Aldaw taon na makaring na dyan atang. Di yuriringan ta mga no madisturbaw. Nga raw. Nagladaw nga agririin. Pangal daw to no agriin. Alas 11, wano alas 12 nga agririin. Wanta ta. Kas dati nakairwaman na pa nagriin. Apay nga yakas gay. Kan manipod nagdinakayaw. Jak pa'y napuutan ang naginaw kan naglutaw. Si kamat amin ti mga aramid ka nagita anak kaw. Uy, pasit amin nang iti karik dahi takin ko na, tatang? Ha? Karim nga. Karik nga agbalin na senyorita diti balay. Jak pagtrabaho na pulaws. Anya, isa di yu disturbo, no kas niya nakaturog. Tapno saan na makaungat. Bye-bye anyo lang. So, laki na yan nakastamot gayam tin karkarim kan kuana. Ay madi ati kasta anak kau. Pagtrabahwam jay asawam. Di mo panuy-nuyan tagram. Awan anderen nakaano kasta. Sana balin tatang? Tinapatag. Masurot amin apagayatan na tapno awan rumso ariri. Tatang, anyat masida. Right. Nakariing kan balasang kau. Inlutuan na kamot ni Daryaw iti pork adobaw. In kamanganan Sige nga ro tatang tani mabisi na ka nagriing. Hayamat eksakto lakit analang abkon di soyaab na. Nagbangsait. Apay akas gay. Nagaangot mo tisang ti manugang kaon. Din samot agtutot bras. Kun ada sa bali anasay upkaw idi limabas dito'y ayan kaw. Naang dod. Kasla saan ba't akas jay idi? Nabang lumot idi balasang pay. Tatungkal umay dito balay idi kat nagpigsa ti bang banglo na. Ngam ita,
Kasla saan mutan agdingligaws. Naimbag nga oras mawa balayan. Mabalinti umay. Ah, nay, si Kamagaya mabalayan. Ala, sumrak ka. Umay ka. Agyaman na kabalayan. At ka din di ka bagis mau Marlene? Awan, ada. Aday jay likod. Sibsibugan na dagiti masitas na. Apa, yan niya tibagam kwa na abalayan. Ay, napatag abalayan. Akin, secret pa ilaang. Iso pala ang tipangibagak iti na ito. Mabait lang nga road tayo bak, abalayan. Ala, apay nga agarom ka kanya kat agabalayan tamang mundo. Saan adatati po nung agabalayan? Da kami iti kabsat mo, Marlene. Ha? Awan mo't dakas na no agaramakkan kasan kaday. Wano, ada ay agungat. Awan mo't kiti ay, Ngam anya, anya kumamot ti kinayat mo kanyak ngay. Kat bakbakatan akon. Saan akon ama ka anak? kasapulak ti katakunay-nay. Saan nga anak ti kasapulak no di kat asawa? Kabinadang iti biyag. Ha? Sika ti kayat ko nga agbalin nga asawa, Marlene. No, ikan iti gundaway Ako ha. Kinapudno na. Talaga akayat ko kumapay ti makiasawa. Ngamtay kumaubing abaro ti kayat ko ngagbalin nga asawa. Tapno addan tumang bagkat kanyak inton saan ako na makapagna. Ngamawan mo't mauray ko nga agaram kanyak nga ubing. Si kamot latin na ilawan ang agaram kanyak. Ha? Ekit aklunan na kaminan Napigsak pa'y mo't ngagbagkat no day tati sapsapulang. No kayat mo, tistingan ta. Bagkatan ka kayat mo. Ay saanon. Si kamot. Alam na rod. Ikanak iti gundaway ko amang panunot iti idat-daton mo nga ayat. Tani, narigat ti agdardarasudos amang gadang. Sige, Marlene. Ngam di mo kuman ibaybayag Makalawas ko malaang ti panagpanunot mo. Tanay, mapanon ti tawain. Lakay ken baketan. Sambutan ta ti panawain. Apay, kayat mo pa'y ayati makiasawa ka bagis. Ay, nagrigat mo't ti awan kadkadwa naman ang. May mayat mo't laang tay addam ako na akabinada ang bayat ti panagbakat. Iso nga aklunaksan ni mundo. Tadakan ka day Saan ka aparitan? Tamadlaw mo nga da pa nagustom kan kwa na. Iso asi ka ati makamong agdesisyon. Total nasing pa mo niya balayan. Awan dakes na kabagis. Nay, bagman ta nakapasyar ka, Susan. Kahit kumusta ta da asawa na ngay anak ko. Mayat ananang. In-enjoy ti kada tasawak. Lumukluk maggamutan. Nay, kita amangan no masubra am ti lukmag mo. May mayat mo lang tay sigo da pamagame. Uray lumukmag ako na. Tadama asawa kon. Ani saan Di mo mabaybayan ta bagi maanak ko. Nga uray da nasawam. Masaduta kon nga gurnor no si tibagik. Adula amin dayta. Kan nagpapintasak. Amangan no kunaan dagiti tao nga adda sa bala pagpapapintasak. Diyak kaya ti machismis nanang. Aywan, pudno ayan sinadamag ko. Adda ka no nagkinaawatan da katugangak ka ni Auntie Marlene. Nanak ko. Di lagbayin mo nanti. Bakbakitan lang arudin. Baybay no isuti kayat na. Biyag na mo dayta. Kanawang mo dakas na. Bakbakitan lang arudin. Ay na, sigurado nga isukat dan tumalang day dyan. Imposible asan nga agbirok ni tatang itiububing nga misaw. Agsangit tulang nanti. Ayan na yan takasarita man. Agdigdigos, anak ko. Ay
Ay na, auntie, bakit kayon? Makiasawa kay pailahan. Susan, Iti day taki na bakit yu ay na. Ang mga isukat na kayon to ni tatang. ha? Nasingput mo ti kunak ti katugangam. Nasingpot, ano nasingpot? Nga mapay ti kunayo, di na kay nga tamaumaan ni tatang. Ang mga nagsapol iti ubing day jay. Ay, kaasi kay tulaan. Ha? Iso ano siya ti masurot, uray saan kayo na makiasawan ti. Agbakbakit kayo latta na balasang. May mayat pa Nalpasan ti kasarta. Isu nga agnad kan dito'y balay, Marlene. Una mundo tagasawatan. Uray kontra ni Susan aka anakak iti relasyon ta. Pagyamanak ta inlaban naklata. Katuon ta ay ayatan kakit nga raw. Kat agyaman nakta kinayat nak. Gam kasanungay, agkakabalay tayon nga upat kada Susan. Uwan sana balay ta duamat ti kwarto to'y balay. Ay, sa bagay, bayat ti panaglabas ti aldaw. Maawat tumot laeng ti kaanakak ti panagasawa ta. Susan bakit? Anda ginatang ko as shampoo kan bath soap. Nabanglo na giti asabon. Oh, ang utom ka rin. Ha? Ni, apay na kita, kadyak man nagpagatang iti kasta. Pasarabok nga rodkin ka. Usaram ka din no madamdama, ta padasam no mayat matlaang. Masadotak nga agdigos, naglamin. Apay, di ka kadimas sikuran saan nga agdingdigos. Sa bali nga minan ti payod mo. Diyak maangot. Ta na-immune ka siguro iti angot mo. Ngam no sa bali ti makaangot. Talaga asabalin, bakit? Agdigos ka mo't atan eh. Naglanit pa'y katabok mo. Kan ag-exercise ka. Saan lang agid idatir aramidam. Tanay, grabe ti limbok magam. Nagmature mo tarupa mo ni dilimbok mag ka. Apay aya pa kasi kuramday tadaryo. Kun may saadan asawak, saan na masapon nga agpapintasak? Saan nakasta ti kayat ko asawin? Di ore man saan ka ngagpapintas. Basta agdigos ka kumamot bakit? Masadutak nga rod. Anya pa'y laga po ayakad na lang nga rod asawa kon. Agdigo sakto ano kayat ko. Di nakpilitan takagurgurak ti mamanmandaran. Ay na, nagbanglumot to'y darling count. Kadindigos naman ay. Una, darling, takababain mo't no na ang dudak amakiabay kan ka. Naimbagla din. Nasaan kakas ijay ka anakam, asaan ama nagdigos. Bakit ka ngam isaw? Ngam kitaam tilangayo adwa. Kasla agkatawunan kayon. Tadi namut amo nga ornusan ti bagina. Kaslamot naganakan iti limawan no indam. Kat awan pa'y mo't anak na kendaryaw. Kaslapay kat adda apo ko nan Na-challenge sak ngamin itimbagbaga na kanyak idi, darling. Nga isukat nakto kano, tabakbakatan akon. Agbirok kanto kano iti ubing ngam siya. Ay saan? Ding tumapasamak na ita, darling. Si kalaeng ti asawak. Aging kat maudi nga anges kaw. Ay na, nagrigat mo ti bumangonan aya, nagdagsan ti bagik. Kumanuti ka, Susan. Mapantiturog ko na Inak nga rod kumisbo kumangam nagrigat ti bumangon. Ay, basit la pa nagkutim, magunggunan to'y kama. Takasanaw, nakalukluk magkamot ngaminan. Kan sa bali man ang tipayod mo. Di ka man nagdigusan? Manong aldawan nakasta ka, Susan? Naglambing tagdigos. Amo mo tama naglamlaminak. Sana bali tanagdira mo usak idi kalman. Ay, nan, tayo jayak man sala sa maturugan. Jak makaangas iti nasaya iti silid. Ta angdod mo ti masayop ko nito'y. Kung di mapangka, awang problema kanya. Rabiin nga mawampay lang ni Dario tatang. Nay, apay anyat pakadanakin ka aya. Ag overtime, iti trabaho na. Awang matimbaga na kasta. Awagan iti cellphone na
Diyan nga ron makontak ti cellphone na tatang. Ang mga nunalubat. Kan ang mga sumangpet-metla no madamdama. Adala siguro nagawis kan kuana anag siya. Adakan. Nagturo kami di rabi eh. Diyan pala na kumparik. Nan, maglisi ka tag pulisak. Maladaw ako niti trabaho. Apay adi ka nagawid di rabi eh. Si Maduta ko, nag-shot kami ti kumparik. Parbango na ninalpas ti shot may. Apay nga kasta ka. Di ka magpakaday ti sa di naman napapanamon. Agdanda na ka mangururay kan ka dito balay. Sige, tagdigos akon. Maladaw akon. Susan, ornosem man matabagim. Naglusyang kan. Di ka pa'y agdigdigusan. Anyang day tanga itsura. Kaslasaan matan asi ka jay Susan aka nakakana-pintas. Kan sexy di balasan. Agsagay-say ka man mat. Agtutbrush ka. Apay ay apa kasikuran nyo dayta ka saan matada kayo takim bagi iti bagi kanti. Kan may sa iti anya pa'y laga pong agpapinta sa kadama asawa kon. Kaanakan, saan aga po taadan asawam kat baybay ang matan ti bagim. Ay na, uray kastoy ko takampante akadinak to isukat na sawak, taubingak pa'y anti. Si kakit di ati rumbang agpapintas tabakit kan. Ha, Talagang ay sukat na kanitatang no baybay am tabagim, anti. Maminsan ladi kagdigo sa kamang ano isukat na kan. Susan, Angam nila kay ko, uray makatawa na dya kagdigdigos. Dinak to isukat dayjay. Tasyak lang tayayatin na. Kan kaubingak, sa anak pa'y abakit. bala. Sapay ko mga rod ta di na kanto isukat nga agpayso ti asawam. Ne, anyat urasan. Rabi imutan ngam awan pa'y ladya asawam. Ni, jak mo naputan ti urasan. Dis oras man ti rabiin nga mawampay lang ni Dario. Kanayon mutan amarabyan nga agawid ti asawam. Pasaray saan pa yan nga agawid no daduma. Apay, pagturturugan na. Iji balay ti kumpare na aanti. Kanayon kanong amin ti shot da ijay. Rinabiing ag shot da. Nakaturog pa'y lang ni Dario. Madlaw na puyatan iti husto. Parbangonan iti simmangput. Ni, adda umawag iti cellphone na. Inayadak nga alaan ti cellphone na iti abay na. Pa Ricardo nga tinagan ti umawawag. Talmagaklaan ngamtsak agsasauman. Hello, babes! Nalipatan to yung wallet mo dito yung hotel ang nagturugan ta. Sino dito eh? Ha? Hello? Hello? Nagariwawa ka, Susan. Bumangon ka man, Dario. Sino di mawag ka babae? Nalipatam ka no ti wallet mo iti hotel ang nagturugan niyo. Anyat naganti mawag ay. Pa Ricardo, tinagan di mawag dito cellphone mo. Ay, ni pare Cardo matgayam. Jay kumparik na jay. Kumpare nga? Babae, kumpare. Katisumat. Tumboy na niya kumparik. Tumboy nga. Kano babes tiyawag na kan ka, kumpare. Dinak man ang lilawan. Ibagam tagpay so kanyak. Natiliwan ka lang aruda, naglibak ka pa lang. Kaano pa yung agbababae ka? Sumangbat ka. Kaano pa luklukwan nakdaryaw? Manipo di saan kan ngagdigdigos. Aniya! Saan asina adagos ti solusyon iti dayta kaanakan? Agsarita kayo pa'y anaimbag kinitaryo. Mantya ko, auntie. Awanan ti rumba nga pagsaritaan mi. Tamanipod inapak. Sana na nagawawid dito'y balay. Ang mga numabutang laeng. Talaga kit di babae na ti pinili na. Di na replyan kan sungsungbatan ti awag ko kang kuana. Isa man siya akon. Nauma akon. Pumanawak ki din. Kaanakan. Diyak lang pagaro pagkabalan nakaguliban siya sa wakanti. Mabainak paikit din ka na kayo. Imbagbaga kidi nga isukat na kayon to ni tatang iti ubing ngamda kayo.
Ngamsyak matgayam tin sukatdan. Pasensya kayo, ano na kaisawa kiti sana nasaya at kada kayo idianti. Malalipatan mo day ta kaanakan. Awan kanyak day tiyan. Bye-bye amon day ta. Pudno ang mababaina kiti ikit ko gapo kadagiti imbagbagak kan kuana. Pimanawak nga rod katyamok ag nanayonan ti panagsinami ti asawa. Ngam nakamiris matlaan kat sininaan na ti babae na kat inayayo na ti asawa. Nagpakawan kat nagkariadinan ulitan ti inaramid na. Kat kaputayayat taklatamat ti asawa pinakawan ko nga rod kat nangabarwanan kami manan. Alakastan, tugayem mo, Susan. Alaga gayam, ditan din nagpatinggaan day tapakasaritaan, diti drama tayo. Manang Biyana! In your nose, para iti script kan iti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.